for today's video. So mangulit na pud mi sa among barangay. So inon mi karon dire sa nagbaklay sa mi kay ang among motor under repair pa guys. So mas kayo mo lang kawang kauban. Oh, di ba? Ating kusog ang baklay guys. Agi sa mi diri sa kamiisan sa akong kuya. Hapit na mahabis ang kaimisan sa akong kuya guys. Pagkagwapo sa tostada. Pagkagwapo sa kamiisan sa akong kuya guys. Hindi na mi sunod ani pila ka semana. Mag-ano na mi ani. Marbis na jud ni guys. Napay mangga nga parting pagkadaghana guys. Inaanak ka gwapo diri sa Katanggawan. Karon guys, dagan ako guys. Kayo akong kauban guys. Pas mo lakaw. Doon sa da siya. Pas lagi na siya mo lakaw guys. Masa ka tanaw-tanaw man kanako. Ha. Laki guro ni ay tanaw man akong kabaw. Ito na guys, kusugay mo na akong kauban guys. Kapo istorya oy. Kapo istorya oy. Basta masasabi ko lang balagid ang part sa Katanggawan ka manami gid ah. Orang tao. Pati di sa sulok-sulok nga part sa Katanggawan. PCC, department store, pagkidhaw, more choices. Diba? Nagbiyaan ako sa kuang kauban. Kuan na. Sigmarip mo diri dapita. Tura-tura siya, tura. Agay, dito guys. Medyo namang gibakla yan. Grabe oh. Yaw-yaw na siya guys. Manang una-una. Dahan-dahan. Ay. May pod kay ano po dire dipita oh. So, pagliko dito sa kanto. Oh, padapkin ta kay na eh. Eh nasugata nga minibus. At awak driver abog-abogan na taon ta muntay lang dyan mo makadaog kog luto yun kung paabog-abogan wala dyan mo nagrespeto kay Bisayang kulot Bisayang kulot please subscribe my YouTube channel Bisayang kulot. Tao, nagagian lang mi diri. Anak mo. Nagagian jud mi.
So guys, doon jud mi diri sa Kanto Ligaya guys. Highway. So una nagsakay akong anakis. Sakay nami from here to PCC Mall. So na siya ang Barangay Ligaya da. So masakay nami din para na din akong anak. Okay guys, thank you for watching. Sakay nami. Please subscribe my YouTube channel Bisayang Kulot. Thank you.